Oh, shout out sa mga tropa na napaka-hardworking. Oh. Work na ta, work. Palmahil, Al Chris. napakalupit na tropa. Recount lang. Sure, makana. Oh, sure di Bart. Kumusta? Kira. Sa mga mayo na naitabo karon daw sa mga Karon. Busy. Ting busy aja. busy ron. Ikaw part, Jun. Musta man ang mga karon adlaw sa may mayo na naitabo sa imo? Lima na kabuok. O, tukso. So, shout Wala out naman sa yung isa na akong bagong baby. kay Chico, na napaka-hardworking. Si Sir. Napaka-hardworking ni Sir. Man. Ang mga kugyan sa diri sa akong gitrabaho ano. Hi guys. Thank you for watching guys. Ingat po kayo lagi. Bye-bye.